O Inday, ganina ka nagulat? Ay dong, may panglamok. Ganina ra ko gitilaw-tilawan. Pero kanang gikuan nimo sa kuha, wa pa jud ko katilaw ana. Unya, sugdan na to. Jaro, Abtik makayo ka dong. Tanawa pod, basig may tawo. Pakitanta. Aulo baya ko. Ayog ka balaka. Abrihan ako. Dami lagi kayo ni. Sige. Abrihin na. First time lang baya na ako ni Dong. Ah, nakulban na baya ko. Sige. Mintas wala pa'y tao. Dako biya kayo ni. Nagkuha po na ni Uy. Pagi balahibo. Ilang. Natural lang man na ba? Pagdali. Sige. I-try na ako. Alam gawas ang balahibo. Alang jud. Ug gipiyong lang imong mga mata. Agoy. Na may gawas duga. Upso pa lang ng duga na yung gawas. Dili ko uy. Dilitsuha? Ayaw ginawa? Simun sa palangkuan na. Ah, Para lamit mo sa feelings nimo. Dong, naadlok na baya ko dong. First time pa baya na ako ni. Ug gipiyong po nimong mata. Para dili po nimo makita. Nakulbaan na baya kayo ko dong sa atong ipangbuhat ha. Kubi, abrihi. Para ituon ako si mong baba. Inaya baya dong ha? Sige na. Ah, mi, ah, oy. Di ba? Eh, siyempre. Balot good.